Padulong ko og siwol para makigligo og dagat ako. Inita. Hop. Abot na ko sa seawall. Hindi pagkainit yun, grabe. Naabot na ko sa seawall. Saka sila rin. Ano ba si Ayaw? Ako naman si Kuan. Patok. Patok naman. Wow! There you are! Budas! Sino? First, ito man yung most punctual. Dadam ka. Most punctual. Uy! Uy, Ma'am Lois! Sinita. Dari. Oh, iya. Sipol. Pero na po ba? First time pa nakakatalim pa yan. Jote para ba na ko niya? Sita ganse. Ganse mo ko kay jote para ko niya. Ha? Kurang. Ngayon siya, mas mahal siya ng dari. Pero ako yung Sabot pag yun. Pakyas. ako kaya naniud to, pangukul eh. Mata ko kaya di ka matulog eh. Sabot. Very dali. Pero sabihan ako. Pero naman yun. Umalis namin ako ng port. Ha? Port. Ano naga? Wala pa mas lang nakapot. Picture lang sa YouTube. Uy, grabe ka naman! Video ano ka dito? Kaya kung naong mo. Silip ko dito. Sa mga kauban. Lahi mo na mo, wala na. Di mo mangatkat? Mo paingon. Magdula og dakpanay. Ko tagdala ko ang video ko. Magdula sa Vlog. Magdula sa Kapil mo sa akong vlog. Hi! Magdula mi karon. Magdula mi karon og dakpanay. Hi guys, welcome our video. Boy, Namoy account? Picture. Mga princess. Okay, tara. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Yan lang. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3. Oh, 1. Last lang. 1,
1, 2, 3. Hop, yeah. Oy, i-subscribe po ninyo, pre. Apil lang subscribe. Tali na mo. Ay, di kami pangulik. Magjakpanan. Manay mo lang. O, sige. Seaworld. Ay, nakakap sila. Sakto ka saan po yun yung kulit. Initag yun yun. Yo. Ha? Nana sila? Nana sila? Yep. Upwards. Kaya eh. Saan mo? Oh, sige, sige. Welcome to my vlog! Say hi! Say hi! Ayun dyan. Wala ka. Simukat-kat pa mo? Oh, isda! Uy, yung tago. Si ma'am. Dago, lagi sa bili ka. Ay, nakoy mga kuan. Ngana. Ay, nakoy mga anak. Uy, mga junakis. Mga anakis, mga junakis. Ano yung mga anak? Uy, mga anak na yung mulay sa dalang ayaw. Dagan kay Ma'am Jen, ay. Isda! Isda ko no, no isda. No, isda. Ay, sila. Bisa. Oh, naku niyo na ako yung magkikalog yan ah. Nadagwa niya. Uy, parehan yung kayo. Naulat yung kuha na Ma'am Luyoy. Ito yung pula-pula. Sila, big naman din. Ano nila? Ay, walang dakaw. Nagkanamamit yun yung dakaw. Dakaw na siya. Ay, masapot-sapot pa, hindi? Hi, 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 hi. Hindi ko siya dagan. Dagan? Wala pa si Nina, baby. Ang tunog siya na rin? Pwede na ba daw siya? Pwede daw siya, ma'am? Thank you! Smart ka to. Yeah, yun ko. Ano ang serve? Kabali ha, kabali. Sa ako sa video, present ko sa video. Naman po daw taga-bye-bye. Napaalag ba ito? Na, mga ito mo yung kasagaran mga taga-baybay, kinit din, parat. Parat ang Ano hangin. din si Dami? Tangan mo siya! Tangan mo. Dapat balik ang siya. Picture ko. Picture mo siya. Picture padulong na Si Benji. Eh, tapos ay soy. Sila sila, oh, mga gwapa, mga bata. Ay, picture niyo ko din lang. Cheers, Mike. Picture nga ng picture. Oo, di mo mami. Guys, welcome. Parang punaw.
Ako ka na mag-filter na magsiman oy. Ay, dapit. Dapit. Pwede yun, ha? Pero palitan. Okay, very good. Ako sa live, see. Lumasunod na ako. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ato ba nga pala mong panad? Ano ba, good luck. Sige, sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wala. Ano ka, dapat mo ko na. Baby. 1, 2, 3. Pinataw. Asa ba ka uya? Ha? Yes, mga guys. Kuya gabi. Kung sa may ibutang na to ani, wala dapat kumpleto maganda ka rin. Baby. Baby. Pero kung gabi na ami kasambay po dire. Hmm? Dagang kasambay gabi. Wala ko. Sari-sari, may sari-sari. Naman tapingon. Tapingon mo. Tunga ba? Tunga ba? Tunga dahil dili naman init. Singko na pa. Wala kang kaon hindi. Naggamla dito. Dito ba? Ko man dito. Hinot kayo napita ko. Sampak ito. Sa mga dapit. Pagkabuntag ay may maligya dire. Mike. O, Ako yung kanakuha. saan dyan? Benta ka lang. Dito dali. Ano ba ko? Mike, dagang kay dire ba? Cottage. Mami ka dito eh. Tapingon. Tapos tunga ba? Suba sa. Suba man na. Suba. Diba? Suba na siya gapay lang suba. Di ka na subaw dagat na. Sumpay na sa lagat pero Suba na. ayun na yung man. Di na ang bago na. Ito daw. Dito diba? Di na ang tubo. Suba ka mga makao. Mamalit tata. Wala makaon dire bibi kapita. Ambot. Ito sa akin. Suba ka pwede. Pag-edit mo rin. Pag-edit mo. Wala. Palawan. Ron, Palawan. 1, 2, 3. Ay, video man ni Maxiwan. Na-video niya eh. Balik. Dagat rin. 1, 2, 3. Palawan na. Hey, mama. Yes, baby. 1, 2, 3. Ano ka mag-post? Mic ako. Wala niya sa mic niya. Sino ka? Oo. Aman, naman sa ipas na to. Kamera, picture sa Oo ba? Dali ka man sa kwarto diyan eh.
Pilit na po diri mga bata. Ano ba dito? Tunay. George, ano dito? Siyempre, i-post na lang sa kanya. Sige, private. Sorry, human. Bye, George! Sunod sa auto man. Sunod na lang. Mga kapakar. Diri ko di ba gundang diri? Dili sa mga makuha. Hangin na shuttle cock man si Juan. Volleyball. Nila, oo ka na ito. Port. Estudyante, may puno estudyante. Ibo kung dapiro sa dali na. Nga may vlogger eh, yung vlogger na to. Ika na bitaw Dapat na po wala lang ko yun. Dito ka na doon. Ay, sa nagtitinggi! Ito rin, mga yun sabi ko. O, sige lang. Tagan. Oh, sa puso. Kudong. Port, mangguro ng Port, port. dili man to, Ma'am Siwan. Dili ka na bangan ng mga kuan. Ano Siwan ay? Asa ka nag-isang? Baby. Baby. Kapay sa kapay. Yan lang. Ipagkat ko. Balik ko siya. Oh, nauna ka na. Vlog na yan. Gas-gas. Katambang ko. Dito sa kuan pag sa OPD Batbang. Nagasgas na siya. Pag sunod ako sa kuan sa Kulatog. Katulgon di katulong Jen? Wow kayo. Good. Dili po. Pabili sa kanila. Pabili na siya kayo. Bye-bye, baby. Bye, baby. Si Bay. Papatay tayo siya. Bye-bye. Papatay ang sugar. Bye-bye. Cute yung bata ko, helmet. Dito ako na ito. Dito sa kayo. Sige, Dari. Miracles come true. My love God's here with us. Goodbye. It's time na para mauli. Maraming lang. It's time to muli na.